Ang kay, mura mo gud na siya gi-discourage sa uban ng mga ambot lang pamilya itawag na nila. Ambot lang pamilya itawag na nila. Ay di, ana magina bro, kaya ingon sila ba you cannot be a prophet in your own village. So, pasabot, ang una gid mo suporta gid nato, mga tao mawakailan nato. True. Seryosoha sa topic, oy. Pero dito angay mabalaka. Human beings, di ginauso na mo ang guol-guol. Kay kuyog man nato si Patrick ug si Abby, ang maglingaw-lingaw toy. Let's go! So, first, pangutana lang, di ba? Saman. Kasi yung ano ni... Of course, bata magid ka. Gopo di ka? Sa kadang nang uyab. Aba ito no, maybe amo ani pagagpas nila sa nakuno na lang pud mi ba nga. Pareha, ako po rin napunta na sa kong gulingon nga bibi. Sa kadaghan akong sa kadaghan ng atik-atik nimo. Ngano dili ka na ko napaatik? Murag nana ba? Kay sa ako nakit-an sa puton kasi now. Pero ngano si Patrick man. Ambot lang kay wala jud ko nagdahom nga magkauyab sa jud mi. Pero dito ra jud ko una nakakita niya katong mga post niya sa TikTok ay sa Facebook nga videos niya sa una katong mag buhok-buhok pa siya og tolya. Dili pa mo kaila ato. Di pa jud mi kaila. Really? Nakabot pa ko ato. Maggagapi. Mga niya katong nga content niya. Kanang wala pa sa TikTok ato katuro to yung mga TikTok videos repost ra niya sa Facebook kantud nakakita ko sa akong feed kay mao to pag start sa pandemic andito ko nakuha nga kanang gusto man jud gud nako nga kanang ang lalaki kay humorous funny ingan na balag di gwapo Kung bibitaw ng mahal Balag di gwapo. Diyan na masod. Wa pa kay ko nangatik na. Dira jud mo jud like usa sa kanang mga sa mga preference lang. sa ko preference nga funny ang guy. Nya karon lagi lang sa puton lagi ka. Karon sa puton gusto mo. Bro, diyan na siya bro nga. Ikaw gid ang gipili balag sa puton siya. Pero tungod kay humorous. Musugot ra kana nga tungod ra sa humor. Wala ko di ko. Di ba ta ko i-mention mo na niya? Okay. Ay dili. Wala sa ko na Ay, expect. pick up na ko. Di wala pa gata nagkita ato. Wala pa sa picture agad ko nakita nimo ato niya. Dili mo kay kagwapo sa picture jud. Kung bibitaw ng mahal Pero katong pag first na to kita lugo po. Di kay mo sa jud ingon sa mga tao gud kung nakita nila nato ba mo yung sila na chuya ni personal. Ana rin sila rin. Like lahi ra jud siya sa Bawi din. Kamaw, way dugron. Kanang basa matugo nya tanawon wala na silingo tanawon dili ko safe dili feel na di ko safe patyon niya ko ni malipay yung tagamata na ko for nasa time nga nigmata na ko gamata na gatanaw sa nako Creepy. ngano man kayo sa wala kay lingaw wala kay laing kalingawan pasagdaan na ko siya Pero daghan na siya followers na to katong first nimo nakitaan. mao to pag boom same niya. na may kaalin ato nga time Mao to pag boom jud niya. Nya dayon kanang ikaw bro nganong sa kadaghan siguro ni comment Kana mao jud na daghan kay ni chat niya. nganong dili ka ni focus. kana lisod gyud kay na taga lisod gyud Di napugos na siya panguyab. lisod Kaya gyud nang uya. Dili siya. Pero napugos siya kay ngano pag ato na mo sa private dito mi sa balay siya mga amigo. Ay dili sa Aurelio. Kay dito man na sila puyo sa una niya. Na may kanang igsoon niyang barkada nga like dito mi mi sa ila, gipaila-ila ko sa mga barkada niya. Ni ana mo to igsoon siyang barkada nga. Ngano si Patrick mo nang gipili abi nga daghan mo nag-chat nga babae ni ana. Mo to na naingking ko kay kabaw na ko siyang messenger ato pero ningon man ko nga kanang ay wala man kay kabaw mo ko siyang account pero di pa gud mi uyab ato. Nag-change account mo? Ginagana ko niya, siya rin hatag siyang account nako. Unya. Sabot, So, mo rin pasabot. Pero ningon ko, wala man kay masan ko siyang messenger unya ningon mo to ang igsoon siyang barkada nga kanang. Tanawa sa Instagram unya ako gingon, asa daw imong Instagram niya, di man niya ipakita. Mo to ni walk out ko niya naibong ko nga dugay kay siya nakasunod nako unya an siya. Giya kong gisundan dito sa may kalsada na jud. kanang iktos ba At bang sa Microscopy. Yan ko dugay lagi ka kasunod an siya. Dira tanawa basahag na wala dra ko. Ay na lang kay mo na delete na. Mao to na siya. Nangload na jud kay ko lain na kay ako din ko musugod mismo. Nga entertain na kanako unya. Nampo di kay ka chat lain. Mao to na siya ay panguyaban na nanti kay.
Pero sukad itong adlaw, wa nang gigilain pang gikuan. Mao na gyud ni commit na gyud ko. Mao na to ang time nga kung nahug pa ko, nahug na gyud ko. Ni commit na gyud ko ba? Wala na gyud ko nga. Dagan na ka lagi gi-entertain, panguyaban na ikaw niya, ni-entertain mo og lain, wala na. Pero ang pangunta na, ikaw ba ginahog mo na? Siya may ako may una kung ni- sa ni attachment lang nam gugoy commitment issues at good sa tungod sa Like sa mga past experience. kay nam goy. Nasakitan na niya, bro. Oh, kasuway ko nga ako dili ko magpaka hipokrito, kasuway ko nga na-cheatan, kasuway ko nga ako ni cheat, ano nga na, kasuway ko ako third party. Grabe akong gi-experience nan para kung naman na So, mo. sige, sa lugar ni Alin karon inana. Yeah. Nga, Ay grabe nung ginahiya gyud, dungan-dungan nam gyud. Dili kasuway ko ana ba niya. Kuan bata pagi ko katong nga mga mistakes, mo admit ko nga gigusto to na ako nga buhaton pero karon dili ko proud gani. di ka gusto nga Choice to na ko nga gibuhat to pero sa karon kung akong Like, pangunahon na naka-realize. karon na gyud nya ato nga mga panahon ngayon nato Mga question kasi mo sa mas napa ko ka ng delikadesa nga dili ko ni buhaton ni sa taman bata nya kuwang good guidance good kay actually na ko kanang cousin ron nga psych siya may marag mo psychoanalyze na ko ba ano yung nana yung batasan ako mangutanan sa guni wala ko kasabot sa akong batasan imo na ko yung subject every time magtapok mi imo na ko yung subject trick mo na trick ganan ka makabaw nga bugal-bugalon kay ka ay sige ano man tungod na sa mga panahagian mo imong humor as defense mechanism para dili kayo sakit o nana ba siya may musulti na ko ana mo nang ma-aware sa ko ba sa akong mga buhat sad ba niya night times nga tagaan sa ko niya kanang mga basahon nun nga nganong ingon ani mo act ang tao anay unsay mga factors manang dito ako naka-realize nga grabe ang mga gipangbuhat sa iyo pero kato nga times wala gyud kalibutan gyud ang ako gyud kay malingaw ako gusto ako nga malingaw makalimot sa tanang mga problema mo gyud na pero sukad bro no kay namunga gyud ang imong ganahan ka magpalingaw ba namunga gyud ba oo na di lang follow Dagag na lingaw. dagan Lagi? lingaw Usa sa mis mga actually nag-growth gid mi kami duang Liza kami katulo kami makakita man sad mi ninyo good sa inyong sakuan Ay, congrats day nila. oo ay sa palingaw palingaw na tao gato gyud mi ato nga Oh, yun, kamo na. karon pa sila Aksyon ta dito sa oh abi na og sila na nya mo to pagtanaw no lang nanguyab lang si journey ron dili ba din sila iya ano actually dagan man nagkuhan kay before di gid ko ganahan nga manguyab ko nga wala di ko makapangayo blessing ba kasi man ko nga diretso ako ang decision pero ang ending ba murag di man blessing nana ba so kana nalangit gid ko siya at least clean slate ba sa in good faith gani nana then nindot pud kayo nga maapil ato ang ginikanan sa plano Oo. walang gito kapila ko mama kay naman sa dumanog balik pa nila uy alin ang mamamon ko no kay Derby. ulo at least busog ako third wheel ko sa una sa mga barkada gutong gid tagaan raw kung sigarilyo sa mga barkada ni Alin sa una ni Patrick karon mga minyo na kasagaran mausad na kanang marg grabe akong kabuang ato nga time bisag bata pa ko ba kay kasaga atong time nga 16 17 ko ako mga barkada nanas mga 20 years old 21 Mature manang na. karon dili na mura na sa kog nalutas kay ako mga kuyog kay mga nagkapamilya naman Oo, niyo ako gusto pa ko mo like gawas-gawas Kala- mo siya di. Para One. edad. Ay 6 months. 6 months. 6 months ka siya ganahan pa siya mag-suroy club Siya Sila di. relate sila isa ni mo. Layo kami biya 10 years. 10 years lang. Logi kay siya ganahan laag pa lang niya ako nalutas kapuya na ano sa una kay 16 17 grabe kay ko gid swerte lang yun nga wala ko nag-adik pa ko di ka makuha Pero bro, kanang ikaw as a brother behind the scene, na magig times nga murag away gid sila. Ikaw nga naa ka sila atubangan. Murag naanad na ka or wala na di naman siya mulaban ako Ikaw daw yung laban. Tarang din nila, in-save lang ba? Di na mo Ina lang ako. Para honest. Ako sa ako. ganina pagpadong na mo lakaw kay gauwan man gisapot siya gauwan wa pumika nangaon na may kakanda kaya galalis lagi mi sa sikad lagi mo itong nadugay yun mi niya
Paguman pag na mo pangaon, traffic pa yung kaya diya sa kanang flyover ba mo? Traffic gina diya basta mag-uwan. Sa uwan. Oo. Muna yung human beings, muna yung ganahan nila kayo, ganang reality yung kayo ba, mga ganang murag ganina, padundig, tricycle, naka-experience mo sila, kumuha na. Mo ginamong girot nga ilang mapakita sunod dungan nato nga, Nana guys, J, nanay phone. car. Sige, phone. Lord willing. So, Wait, so, yeah. Mag-shoot na ta. Kay murag Sige. na. Ah, pwede ka. Oh, so guys, salamat dito Thank you, kayo. thank Thank you, you. thank you. So, Bibi, napakailan ka sutin nila? Mano. Sali, shout out tayo mga gata lang. Ay, daghan ba bro? Ah, dagan, Ayaw dagan. na ilan, masakpan kung ginsa. Ana lang, number 1, number 2, shout out yun. Katong taga Banawa, taga Mindanao. Thank you kayo, Abby. Thank you, sir. Thank you. Thank you kayo nga ni Yes. kasi Pon, sa invitation. mag-podcast ka, pwede kayo. Tabian ko, good. Yan na, mas ganahan ko. Yeah, kay when it comes to experience, man sad good kay. If ang age ko no kay base sa experience, senior citizen daw ko. Pwede. Mawaging. Mawaging ba na? Kung ang age, i-base sa experience, dili ka kaingon nga mature ang isa ka tao, tiguwang. Kinam gyud mga mature sa sayo nga edad, nga nana ba. Experience. Pero actually bro, nindot man ang early maturity Ano? kaysa sa late. Oh, mas tino, Pero mas actually, tino yun na. ang late, mas dugay ang lalaki mo mature kaysa babae. Di man na mo mature good, magkanindot lang itong mga duwaan, magkamahalon. Magkamahalan ang itong mga duaan. Duwa, gapon! Saan na, kabot-kabot ka karon PC na, di ba? Malagyan nga. By the way guys, natin yung surprise ninyo. Ansa? So, tagaan mo na mo og shirt no from Merch from HHB. Oh, human being si small og si large. Oh, Thank you. Si Kang Allen po napasasod. Umo ko nga na ka. Aw, agaging nan di ka, di ba? Ako niya ginan. Aw. Late na lang. Late na Sige, ginan. sige. So anyway, yun Nice na. ka na bro, kaya ni zipper. Ah, okay. Mga ginawa ka na yung tarong na. Di kay papagamay ba kay Lagi? Bumati yan, basta ni zipper. Oh. Among ikaw na dyan. Aw, oh. Ang kana ang babae wala yung zipper. Thank you. Thank you. Liza there. And so, Joshua Sad. So mag-shoot na guys and always support them and support us. Yes. Yes, that's it. Yeah, true. 5 Flat Production dahil follow ano 5 Flat kayo yung 5 Flat That's true. Wala kita siya yung mga videos. Wala ba? Likod kayo. Video na yan. Yeah. So guys, thank you for Thank watching. you. And Thank you. keep in touch. Hey!